Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manasab kanimo. Nining atong ikasiyam nga adlaw sa atong pagnobina sa Birhen sa Santo Rosario, ang atong segunda patron dinhis parokya. Atong padayon ay ampo nga magmalinawon ang tibuok kalibutan. Mahinginlan unta ang mga yawanong pagbati, mga yawanong hunahuna sulod sa kasing-kasing o sa tanang katawhan. Pinaagi sa pangaliha sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. O ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, pinaagi sa pagpamalit aning atong mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinud-anay nga kalig-on o kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdum o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw. Ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Busa angay kamo masayod nga ang mga tao nga may pagtuo mao ang matuod nga mga kaliwat ni Abraham. Ang kasulatan daan ang nagingon nga ang Dios mag-isip sa mga dili Hudeo nga matarong pinaagi sa pagtuo. Busa ang kasulatan nagwali ng daan sa maayong balita ngadto kang Abraham sa pag-ingon, pinaagi kanimo ang Dios manalangin sa tanang katawhan sa kalibutan. Mituo si Abraham ug gipanalanginan siya, busa ang tanang mga mutuo panalanginan usab. Tinunglo kadtong nagsalig sa balaod, kay ang kasulatan nagingon, tinunglo sa Dios ang dili kanunay magtuman sa tanang gisugo sa basahon sa balaod. Busa klaro kaayo nga walay tao nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa balaod, kay ang kasulatan nagingon man, ang giisip sa Dios nga matarong mabuhi pinaagi sa pagtuo. Apan ang balaod wala magagad sa pagtuo. Hinunua ang kasulatan nagingon, ang magtuman sa tanang gisugo sa balaod, mabuhi pinaagi niini. Apan giluwas kita ni Kristo sa tunglo sa balaod, pinaagi sa paghimo sa iyang kaugalingon nga tinunglo tungod kanato, kay sumala sa gingon sa kasulatan, tinunglo sa Dios si bisan kinsa nga bitayon sa kahoy. Gihimo kini ni Kristo aron ang panalangin nga gisaad sa Dios ngadto kang Abraham ikahatag ngadto sa mga dili Hudeo pinaagi kang Kristo Hesus
Aron kita makadawat sa Espiritu nga gisaad sa Sion, pinaagi sa pagtuo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa pasalamatan ko ang Ginoo sa tibuok kong kasing-kasing. Kuyog og diha sa pundok sa mga matarong. Dako ang mga buhat sa Ginoo. Malumo diha sa tanan nilang kamakalipay. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Halangdon ug mahimayaon ang iyang buhat, ug ang iyang katarong nagalungtad sa kahangturan. Nabantugan siya tungod sa iyang katingalahang mga buhat. Maayo ug maluluyon ang Ginoo. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, hangtod sa kahangturan. Gitagaan niyag pagkaon sila nga mahadlokon kaniya. Mahinumdum siya kanunay sa iyang kasabutan. Gipahibalo niya sa iyang lungsod ang gahom sa iyang mga buhat. Gihatagan niya sila sa kabilin sa kanasuran. Ang Ginoo mahinumdum sa iyang kasabutan, Hangtod sa kahangturan. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, o nakikinig ako sa mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo.
Pipila sa mga katawhan miingon si Beelzebul ang pangulo sa mga yawa maoy naghatag kaniyag gahom sa pagpapahawa kanila. Dihay uban nga buot mobitik kaniya mao nga sila mihangyo kaniya nga mohimo siyag usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Hesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away dili mulungtad og dugay. Ang banay nga mabahin-bahin maungkag busa kun diha sa gingharian ni Satanas may mga pundok nga nagunay away unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay naghatag si Beelzebul kanako gahom sa paghimo niini. Kung giingon niini nako paghingilin kanila, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga tungod sa gahom sa Dios naghingilin ako sa mga yawa ug kini maoy nagmatuod nga naghari na ang Dios kaninyo. Kun ang usa ka tawo nga kusgan nga sangkap sa tanan niyang inandam nga mga hinagiban magbantay sa iyang balay dili gayud kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may labi pang kusgan nga mosulong og mobuntog kaniya, ang labing kusgan mosakmit sa tanang mga hinagiban nga gisaligan sa tag-iya og bahin-bahinon ang iyang tinulis. Ang dili dapig kanako batok gayud kanako. Ang dili mutabang kanako pagtigom nagpatibulaag. Sa panahon nga mugula sa usa ka tawo ang usa ka daotang espiritu, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung dili siya makakaplag niini, magkanayon siya, mubalik lang ako sa akong gipuy-an kaniadto. Busa mo balik siya o makakaplag sa balay nga malinis o maayo ng pagkapahimutang ang mga kasangkapan niini. Unya mugula siya og magdalaglaing 7 ka espiritu nga labi pang dautan kay kaniya og manulod sila og mopuyo didto. Busa sa katapusan kadtong tawhana mulabi pa kadautan kaysa sinugdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, Kristo. Insister yun ni Kristo nga wa siya maggamit o gahom sa yawa aron lang makabuhat niadtong mga milagro labi na gyud sa pagpapahawa sa mga yawa gikan sa mga giyawaan. O mauning tataas-taas ng atong ebanghelyo kay iyang gi-explain unsay mahitabo kung tinuod pa nga ang yawa maorasay mo papahawa sa yawa. Unsa may mahitabo kung maggamit ratas gahom sa yawa, mag-anam og kadaghan ang yawa sa atong kinabuhi. Lingyay mong tupad. Ing na nagkajutay ang yawa sa inyo, ina nagkajutay. Gitagaan tamog sampol ha nga ang gahom sa yawa ug di ta kabantay maura sa atong gamiton pagpapahawag yawa. Pananglitan imong bana na uli hubog nakasuyop pagyod. Unsa may kasagarang gamiton sa asawa, gugma o kasuko?
Kasagaran gyud ba? Kasuko. Kasuko yun, ikang buanga ka, wa kay batasan, irresponsable kang pagkabana, irresponsable kang pagkaamahan, mao na lang gini imong bisyong, yawa kang, buanga ka, ana. Niya unsa man, ni jutay ang yawa, ni daghan. Pero kita nagtuo ba yata nga mao nay solusyon, patagma na, patagma. Mag-anad na, imo nang ayu-ayuhan, imo nang higugmaon, mag-anad na, patagma. Mao na ato. Giklaro na ni Kristo ha, ang mas kusgan mao gyud ang Ginoo. Ug unsa may atong gamiton aron ang Ginoo musod nato, matud pas unang pagbasa, dili balaod. Dili balaod. Balaod man ang ayaw paghubog-hubog, ayaw pagsuyop, ayaw pangabit, ayaw pagyawyaw, ayaw pangasaba, ayaw panglibak, ayaw pagpamakak, pulos-pulos gina siya balaod. Aw balaod gina tanan. Nya kun kanay atong basihan, nya kasab-an ti ka kay misupak kas balaod, mudaghan ang yawa. Unsa may atong gamiton, matud pa ni San Pablo, pagtuo. Giluwas ta, pinaagis pagtuo. O kung sa may paagis Ginoos pagluwas nato, pinaagig pagtuo, nagpatunglo siya aron mawagtang ang atong tunglo sa impyerno. Gitunglo na tas Ginoo ni adtong nakasala si Adan og si Eva. Giwagtang na ang paraiso kanatong tanan. Nya aron mabalik ni nato, si Kristo nagpatunglo pinaagi sa pagpalansang sa cross. Kay matud pang San Pablo, ginaingon man sa balaod, tinunglo sa Dios ang bitayon sa cross. Sige, lingiay mong tupad. Lingiya ba? Ing na musugot kong tunglohon para maluwas ka. Ing na. Ing na musugot kong tunglohon para maluwas ka. Oh, pananglitan ron, bana ka, bana, niya ang imong asawa namabdos, kay nakapangabit, niya imong pasayloon, sa may isultis imong mga igsuon or sa imong mga suod, buang ka, wa kay buot, uto-uto ka, ano, nagpailad ka ng imong asawa, buntisa na kung naglain, nya imo gyapong pasayloon, bugo ka, tunglohon lagi ka, buang ka, wa kay buot, kuwang-kuwang ka, anaon ka no? Nya kinsa dinhing banaha nga musugot nga tunglohon or biay-biayon ta sa kamot. Pulos-pulos gyud mo na iyawa. Sige, balihon na to. Asawa, imong bana, nakapangabit, pero magsige ra jud kag ingon, this cannot change my love for you. Kulatahon pag yung kausahay. Nya, adtuon ka sa imong inahan o sa imong amahan, day, biyain na, ikihan na nato. Maingon ra jud ka, ayaw pa, oy, kay ako nagunang gisaaran nga akong pakamatyan. Siya, buang maday ka, animal maday kang anaka ka, o maday kay buot, pero tinamong amping nimo, nya karon mana ka ng buang-buang, nya imo pag ng pakamatyan, sige, paghikog dihang buanga ka. Naon ka. Sige, kinsa ninyo dinhing mga babayhana nga musugot og anaon sa bana ta sa kamot. Otro sa mong giyawaan. Pari, wa nay kulikta, magsige ra gyud misa, bisag way kulikta, wa pagihalin sa slat, magsige ra gyud misa. Oy, ingnon tingalikos uban akong pare, isira na ng simbahan na, wa gyud kulikta. Wa nanimba, naa, wa gyud kulikta, wa gyud bisyap, isira na. Ayaw bisyap, oy, kay ako ning misahan, siya, buang-buang madaga, taktakot, tigas yung pagkapari, mapurdoy ang atong archdiocese, ana, pulos na lang misa, wa na'y kulikta, unsa may isuporta na tos diocese.
ay ayaw lang bislap, sagdi lang mga matay ta, basta magmisa lang kita, sa hilom diyang paria kataktakon tika. Kinsang paria mo sugot ana? Di sad ko mo isa, sayon na lang mo na. Sayon na lang mo ana. Isa lang ko aron usa. Ang pasa mga unay magitani. Sige, ato na lang ning iapil ang usa ka sektor, mga politisyan, siging alagad, wa gyud ni bayad og buhis. Sige ra gyud alagad. Ang ilan ng kwarta ilang gikuot sa ilang bulsa para ihimo ana mga karsada, ihimo ana mga drainage, ana itabang ana mga tao, pero wa gyud ni bayad og buhis. Pero ingnon na gyud nila, sagdi lang kay mao man ni atong gipanaaran, elected man ta nila para mga lagad, sagdi lang wa sila mo bayad og buhis, ato gyud ni silang alagaran. Kinsang politisyana ang mosulti ingon ana, ta sa kamot man ita din naakaha og naay politisyan mosulti ana, unya makita gid nato nga mo na ilang gibuhat, butara na nato bisag mudagan pa na pagka-presidente sa Pilipinas. Oy, pulos ta na ayawa. Ang Ginoo na mahinomdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Matod pastubag nato sa Salmo. Ug unsa may kasabutan sa Ginoo didto ni Abraham, mao to iyang original nga bag-ong kasabutan. Human na failure si Adan og si Eva, niingon ang Ginoo, pinaagi sa imong pagtuo o pagsunod kanako, himuon ti kang dakong nasod, panalanginan ti ka tungod sa imong pagtuo. Himuon akong balaan ang imong kaliwatan nga magbaton ni ining imong pagtuo. Muna usa ni ana ang mahal nga Birhen Maria. Nagbaton siya sa pagtuo ni Abraham, taliwala sa kalibutan nga puno sa kagubot ni atong panahona sa pagkaway pagtuo. Si Maria nagbaton sa pagtuo ni Abraham, genuine na pagtuo, dili lang sa balaod. Kay kun balaod mo ihisgutan, di gyud mosugot si Maria nga mamabdos. Nganuman ang balaod nag-ingon, kung mamabdos gani ang babay nga way bana, batuon siya hangtod mamatay. Maunay balaod adtong ilang panahon. Nahibaw si Maria nga wa siya hilabti ni Jose. Unya kung mamabdos siya, ang iyang banahonon nga si Jose nga sinayura na sila, siguro gyud nga mobiya niya. O ang resulta mudako ang iyang tiyan nga wa siya'y bana. Gani posible pagyod nga si Jose mo gamit og balaod, i-report niya sa authority ang iyang pangasawunon nga wa niya mahilabti pero namabdos. Automatic batuon dayon na hangtod mamatay. Si Maria wa mahadlok niya ng balaura, misunod siya og nisugot siyang pamabdusan sa Espiritu Santo. Way nakakita ato, way CCTV nga makakuha ato. May manang kabit-kabit kay usahay makuha ma CCTV nga nisod anang motel. Sa kinsa man to? Padre Siano. Ha? Tinuod ka? Uy, review ha. Ana, una tanawa maugyod, hastang tupi maugyod. Unsa may gisulob? Mauning niya. Naay sinina as Padre Siano ingon ana. Naa. Ana. Unsa may gisakyan? Mauning niya. Innova. Ang plate number mauning niya. Mao na iyang sakyanan, mao na. Aka na makuha na CCTV. Mapruibahan des balaod. Pero wa sa ko mo adto Wa ko ni adto. Aka na sample lang na ba? Pero ang Espiritu Santo nisod ni Maria, way nakakita. Pero nisugot si Maria, gisupak niya ang standard law nga ayaw gyud kamabdos basta wa pa kay bana. May tatong pariha karong panahon na kay proud naman kaayo ang mamabdos nga way bana, na apay subsidy. Di ba? Nindot kaayo. Nindot na ay subsidy, mas pinangga gyud ang mamabdos karon nga way bana. Mao na may untag karon pa unta na tao si Jesus
Pero dito manataw si Jesus ni atong condemning community. Pero nisugot si Maria. Kay nituo siya nga matuman ang pulong sa Dios. Busa nataw si Jesus. Si Jesus kansangalan mauragyud ang makaluwas kanato. Wala na ilaing ngalan nga makaluwas nato. Pasabot ang kaluwasan nahitabo tungod sa pagtuo ni Maria. Nya gusto sa tang maluwas. Gusto tang maluwas. Kinahanglan sa tang motuo. Motuo ba mo nga ang pagpalit og slat makaluwas sa atong parokya? Di na ni balaod ha? Pagtuo na ni. Kay og balaod pa ni, di naman ta mo pasimbahon basta di mo palit og slat. Pero sige ra gyud mo simba, sige ra gyud simba kay di man ni balaod pagtuo man ni. Nituo mo nga makapalangit og mopalit og slat. Kusga. Sige, palit na mo. Ang mopalit malangit, ang di mo palit saban. Doon na pay laing chance. Di ba? Sige. Manindog na ta katong gustong malangit. Ato karong himuon ang nobina sa mahal nga Birhen sa Santo Rosario. Mga igsoon, ang atong maaghop o yamot nga inahan ang Birhen Maria sa Santo Rosario sa kanunay na nalipod, nag-agak, nagtudlo o nagbukbo kanatong iyang mga anak sa dili maisip nga mga grasya sa dihang ang kalibutan na puno na sa mangilad nga mga sala sa katawhan, mi pahibalo og midasig siya kang Santo Domingo nga bulahan sa labing maayong tambal sa kalaglagan nga mao ang pag-ampo sa Santos Uyamot nga Rosario. Og tungod niini na bag-o og nakalingkawas sa kadautan ang tibuok kalibutan. Uban sa mapaubsanon og masaligon nga kasing-kasing ato karong himuon kining santos nga nobina. Palihog manluhod. Pagampo sa ikasiyam nga adlaw, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Si Jesus nga gipahibalo kanimo ni Arkanghel Gabriel, si Jesus nga nataw sa imong ulay nga sabakan, si Jesus nga gianak mo dinhi sa kalibutan, aron mahimo nga among kahayag, tambal ug kaayo, si Jesus nga gitawag nga hari sa mga Hudeyo, o gitugyan sa ilang mga kamot alang kanamo, si Jesus nga namatay sa krus aron pagluwas kanamo, si Jesus nga nabanhaw gikan sa mga minatay, si Jesus nga nanaog ug misaka balik sa langit, si Jesus nga nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, si Jesus nga nagkorona kanimo isip rayna sa langit ug yuta, si Jesus nga nagampo sa Dios nga Amahan, nga paambiton kami sa iyang himaya, umaaghop nga Senyora, ihalad namo kanimo ang masilaw nga mga bato sa imong santos o yamot nga rosaryo, kahimut-i kini sa pagdawat, ug baslan mo ang among paghalad niini sa pagtugot sa among kinasingkasing nga mga gipangamuyo sa Dios. Natapos na namo ang mga pulong nga gipahinungod kanimo sa mga anghel nga bao ang maghimaya ka Maria. Natapos man usab namo kining nobina alang kanimo Santa Maria, kinsa laud sa mga kaluoy, inahan sa Dios o inahan man usab namo. Iampo mo kami nga mga anak mong mga makasasala ug hatagan mo kami sa grasya ug himaya karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sa hilom ato karong pangayoon sa Ginoo ang ato mga paginahanglan pinaagi sa Birhen sa Santo Rosario. Palihog manindog. Sa matag pagampo ang inyong itubag, pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario
Amahan, kaluy kami. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, kaluy kami. Nga ang simbahan, mabag-o ug matinud-anong mosaksi sa tukmang mga mithi sa kinabuhi, sa ingon matabangan pagtukod pag-usab ang napukan na kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, kaluy kami. Nga ang mga Kristohanong matuuhon, magmaisugong mosaksi sa ngalan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, kaluy kami. Nga sa kinasingkasing mosuporta kita sa pagtuboy sa kamatuoran ug sa pagsupak sa malinglahong mga pagdani sa dautan, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, kaluy kami. Nga ang mga masakiton o mga baldado makadawat sa makahupayng gugma sa Dios, pinaagi sa mga nag-atiman kanila, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, kaluy kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, kaluy kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, kaluy kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug laing-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, kaluy kami. Nga sila nga nangamatay diha sa pagtuo, makadangat nga ngadto sa kahingpitan sa Dios nung gingharian, magampo kita sa Ginoo. Pinaagi sa pangaliya sa Birhen sa Santo Rosario, Amahan, kaluy kami. Tanan, O Dios, kinsang bugtong anak, pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayon o pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa mga ganti sa kaluwasang tunhay, itugot among gipangamuyo, nga kami nga nagpalandong sa mga misteryo sa Santos Uyamot na Rosario, sa Bulahang Birhen Maria, makasunod unta sa ilang gipasabot, ug makakabot sa ilang gisaad, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Langit no namong aman, among igasan, ang kang Kristong kinabuhi, hamiling bayan, ling imong mga binuhat, bayad sa kasaypanan, nawata sa kang Kristong mga buhat,
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga ihalad sa iyang handumanan. Ang among masinugtanon nga pag-alagad magpadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Among nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Ug nga magadaig kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa pagnubina sa bulahang Maria kanunayng Berhen, ang Berhen sa Santo Rosario. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkaberhen mipahimukso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Ginoong Diyos sa Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba karon dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ng imong ngalan, huwabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong sayuta maingon sa langit. Ang kalanunamo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlawan. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuan luwasa kami sa dautan.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay man ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero Sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dala ko angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos nga nakanimo, bulat ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami, mga makasasala, karon sa takna sa kamatayon, karon sa takna sa kamatayon. Amen. Magampo kita. O Diyos, nga gamhanan,
ang Eucharistia nga among gipanag-ambitan magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkods makadiyot. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nung gahom. Nya mulihok ra ni dinhi nato kung sama ni Maria supako nato ang balaod para matuman ang atong pagtuo sa Ginoo. Salamat sa mga lig-og pagtuo nga mialagad nato karon labi nagayod sa atong pilgrims ang Cofradia de San Vicente Ferrer o ang atong usual gyud nga singer way lubad-lubad Brad Rene Monticalvo, ang atong salmista karon si Sister Alma Tariman, ang atong mga lectors sila si Sister Ruth Alibio o si Brother Allen Dave Kabahog. O sa mga mi-offer karon nato nining atong Novena Mass, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers na sila si Mr. Hobinal Jr. o Mrs. Ellen Marikit and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So katapusan naman ron natong Novena, atong himuon karong gabi inighuman sa Novena Mass sa alas 6 ang foot procession. Magprosesyon ta kuyog sa atong mahal nga inahan sa Birhen Santo Rosario. Akong giawhag nga ang tanang mga mandated organizations, tanang mga chapels mukuyog ta niini niya magdata sa atong mga santos no mga birhen no imahin sa birhen. Unya naasad tay mga kandila, mga suga nga makita aron nga nindo tan-awon ang atong prosesyon. Ang ato dinhing parokya naghimo ta og mga banners para sa tanang mga chapels, uniform atong banners ato nang dadon nya inig kaugma pohon sa atong pista do naman tay agape inig humas misa kanang magsaw ta sa atong mga pagkaon nga dadon dinhi. Magbutang gyapon ta atong inyong banner nga dadon karong gabi maura sa toy atong ibutang ang pangalan ninyo sa inyong mga lamisa. Nya ang inyong rambuhaton magdaragir mo pagkaon dinhi aron tabangan natog kaon. Okay na mo? Mingaw man. Salamat sa mga nagsigig palit na tog slots. Update sa atong SBF DAG. Ang atong halin niabot nag 40,806 ka slots, naapay 19,194 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Doon na sa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. Ang atong CTU para na ni sa atong pista karon o sa atong mga kanini ang pagtukod unyag mga balay sugod karong buwan sa Nobyembre. Ang atong halin niabot nag 23,639 ka slots, naapay 46,361 ka slots nga available. Naasa ni siya 61 slot challenge nga tag 6,100, niabot na sa 126 ang atong 61 slot challenge. Atong pakpakan ang tanan nga namalit niini. Salamat kayo. Praise the Lord. Manindog na ta para sa pagkatapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo, og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma
kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.